Timing na ay tao. May lag-ibilin na niya ang sundang bay. Kay ako ng kwaon. Aw, mais na ni. Makaluto na ni. How da dyan na ako mo predict, oy. Gibilin dyan niyang sundang bay. Unsa may nindot buhaton na oron, ha? Ah, tama. Magbuhat kong balay sa ilalom sa kanang kahoy. Asa may kahoy diri aoy? Kanang nindot buhatan og balay ba? Kanang maamis jud bitaw ang mananaaw. Wow! Perfect spot! Aha! Diri na ko magbuhat ng balay. Manguhas ang kahoy, be. Kulang pa ni, punaan pa na ako ni kahoy. Saan pa may kahoy diri ha? Ha, tsambahaw! Tura, bamboo! Kusgana dyan na, oy! Ako rang dyan na, bay! O, apa ang pikason! Wonder how, I wonder why. Tama-tama na siguro ito, daghan na siguro kayo ni. Ako asa tong hinluan ng ilalom sa kahoy. Hala, nakaiwate! Naputol pa dyan ang ikog! Hawa di hawate, kay magbungkal na ko! At tama na siguro ni Bay! Wao na to ang mga kawayan! Kay mag-build na ko ka ng kuwan! Balay dire sa ilalong sa kahoy! May nindot na pianoan niya. Aha! Nanglanon man akong pandok-dok, bay. Ah, mangita ko dito. Ah, tura. Sini, sarog di ka malubong. Nahuman na jud ang haligi. Sunod, atok na pud.
kay balay-balay. Taksis! Nahuman ra jud ang atop nga kolorop. Sunod, kuan na pod. Ding-ding! Nasaan man yung sunda nga, oy? Habol man kayo? Napay mga kawayan, astang gabuka. Di magsilbi ni. Kinahanglanon ko ka ng brakes. Wadto ko dito, pe. Mangita ko. Di dito magsilbi akong balay o walay ka ng tabil. Kailangan na adyo to'y brakes kay lisod pod. Pagdato pa yatong buhaton nga balay, no? Ay, tura! Brakes! Pagka-perfect! Basta na siguro niya akong brakes. Tama na siguro akong brakes. Itap-tap na ko na eh. Ninduta sa kong balibala niya gibuhat, oy! Ilalong din sa kanang kahoy, bay! Takoy! Kuya! Ganyan ako sa pangitaan mo ba? Isipat na ka, ha? Hala! Akong balay-balay! Ba't pa ka nila isipat ka, ha? Pero buhat rin kag balay-balay dire. Ayaw, ayaw! Kapoy ba yan kayo buhat na niya? Kapoy sa iyong mata? Tapulangi ka, ha? Patay akong balay! Kining balay-balay. Saman, di ka muli? Ikaw ba? Kaya!